na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Panugon! Lola Carmela? Lola? Mura man ako'y tao ang payag. Unsa ka ako na musak ako. Husto, musak ako. Lola? Lola Carmela, nakadiha suod sa imong payag? La, si Ella ni. Ayaw lang kasuko nga masuod ko sa imong payag, ha? Naarang retrato nga giingon ni Eric. Nagipahimutang sa altara. Mingaw man ang iyong payag. Wa tingali din his Lola Carmela. Tuwa na sa Ella. Nakasakaran siya sa payag ni Lola Carmela. Makita na yun niya ang itsura ni Amelia, nga anak ni Lola Carmela. Pero kinala magpadaol ko gamay sa payag. Kaya tingali unsay buhato ni Lola Carmela kung makita siyang Ella sa suod siyang payag. Pero, wa pong si kagubot. Umuwi na kong padaol sa payag ni Lola Carmela. Kagwapa rin anak ni Lola Carmela, uy. So, ikaw din si Ma'am Amelia. Okay, mag-vlog lang ko gamay. Hello guys! Ni anak ko sa suod sa payag ni Lola Carmela. Abi ninyo guys, medyo cool ba, pero atong agwantahon. Karon, kanang inyong makita nga picture sa ibabaw sa altar nga gihalaran o gidagkutan pa ang mga kandila. Kakuyaw kung masunog ang altar, no? Kuhaan ako og pila ka kandila. Aron, dili gid masunog ang altar. Tuwa na gid sa taas sa payag si Ella. Pero, kinsa man kang naa diha sa taas payag? Kang kinsam sa ng payag nga iyang gisaka. Kung nga nang nagpabili na naman sa ubos, Eric. Upadool ko gamay. Wa may kiso sa taas payag. Unsa naman kayo nitabo ni Ella sa taas? Oh. Uy. Tao ka na milipot sa layo sa payag. Oh, si Jewel ka na. Ngarong naman na si Jewel sa ibabaw. Mao din ang naong ni Amelia. Mura man og nakakita na ko niya. Ang iyang mga mata. Familiar na kong iyang mga mata. Tempa. Murig nakakita na ko ni bayhana da. Tiin magit ka to, ha? Uy. Naaman da kwarto nga kinurtinahan kining payag. Naaba ka da sa Lola Carmela. Maghinay lang ko. Akong ilion. Hinaya lang ako gwaling ang kortina. Oh. Wow, may tao. Oh. Gara ang kaban ka nang naa sa suok. Kang kinsa man ka ng kaban. Uy, kandado kining maong kaban. Guys, atong tanaw ng suod sa kaban. Guys, unsa kay suod ining kabana, no?
Nana, makita ng sud sa kaban, guys. Oh. Uy. Puti nga panapton. Murag Buddha man ni. Si Joel yun ang milipot sa luyo. Dili dyan may tabong masayop ko. Oh. Dili. Oh. Silula ka ng mitungas paingon din si babaw. Oh. Nadigba siya sagbot. Kinahanglan may baw si Ila nga nagsinabot na si Lola. Oh. Oh. Ay, salamat. Salamat nga wa pamulaw si Lola sa pagtungas din si babaw. Sakpo na ko si Ila sa payag. Ang tiguang ka nang nasa ubos. Panuway. Naas ila sa taas. Musakag baka ko, no? Oh, uy, yun na. Si Eric man ang misa kasagdanan. Oh, ang tiguang. Minihinay na siya og tungas. Nagdara ba siya sundang. Tingalig tigbaso niya sila si Eric og Ila. Mga karaang retrato kining niis ilawom sa gamayng kahon sa kaban. Oh. Niya ang mga hulagway ni Amelia. Ella! Ella! Eric, Niyari ka sa kwarto. Tari na. Mamiya ta din eh. Nagpaingon din si Lola Carmela. ha? Ayaw una. Oh. Unsa man lang gisod mo sa mong dugan. Mga karaang pictures kini. Isodo na ako balik ang boda. Pagdali Ella. Oh, doon na lagi ng tiguang sa payag. Lola! Hi! Lola! Imo na ining payag? Ha? Nganong niya ka sa akong payag? Ay lagkasuko, Lola! Ay lagkasuko! Nakunsa ka din sa akong payag. Ha? Tugal! Lola! Eric, si Lola Carmela ka ron? lang ko sa... Kailan ang kagawas ta? Dili niya makitan. Pero asa man taagi? Unsa may imong gisuruyan kay mo yota? Oh, Dali na Ella. Ari sa kusina mo agi. Mo dunay puntahan diri paingon sa luyo. Kuan Lola. Usa ni sa usa ko sa mga sumusunod sa katigayunan ni Don Faustino, Lola. Ug posible nga kining gitukuran nimo sa imong bahay sa imong payag, napil ni sa akong nadawat nga bahin. Mapangahason ka. Lola, Lola. Patyon ko higaw. Oy, Patyon panigpas Lola. Unsa man? Gusto kay mapriso takang tiguanga ka? Ha? Palayo sa akong payag. Ay, Lola. Ay lagi panigbas lagi. Palayason tag yung kadining dapita ba? Sige ka. Mamatayon ako. Ha? Una ko nimo mapalayas ining dapita. Palayo! Ay. Patyon tikang ano. Oy, ayaw lagi panigbas lagi na unsa. Di ka kaigo ha. Dali na. Palayo sa akong payag. Kung di ka gusto nga akong Eric, Ayaw lang lagi panigbas. si Joel ka nagigukod og sandal ni Lola Carmela. Mao na akong giingon nimo. Manggukulag sundang ang tiguang. Unay mo duol sa payag. Oy, Lola, kalma. Oy, Lola! Unsa man ka? Pampriso gyud ka? Ha? Sige na. Ha? Libaw na si Joel sa angan niyang Priso buhat. ka? Dali na. Magpalayo na tayong gapita. Ay, salamat nga. Wa na musunod ako ang tiguang. Unsa man ning tiguang ay manigbas man. Kuyawan ako eh. Ay. Oh. Uy. Ni anam di ko sa kakahuyan eh. Salbahis mo! Na, Nga nung dili magyud ninyo hunungan ng akong anak! nasundan gyud kong lula din sa kakahuyan eh. Musuot ko anang bagang duot sa kasagbutan. Magali ko. No. Dili magyud mamuhunong sa pagpasakit sa akong anak! Oh. Uy. Sobra na ang iyang mga kasakitan! Unya inyong pangpunan! Uy. Mga salbahis mo! Sa magyud ng iyang gikasukan? Maayo nang mahibaw mo! Wa na ko'y gitugutan nga mo pasakit ni Amelia! Wa na! Oh. Eric, mamahoy una ta. Okay. Mamahuway ta. Doolan sa mansyon. Gawas pa. Dili man kita ang gisunod ni Lola Carmela.
Si Joel man. Hain naman ka si Joel. Wa man siya makasunod na to. Ay kabalakan niya. Dako na si Joel. May bawang tong manalipod siyang kagalingon. Hi man si Joel, Ella, Eric. Oh. Nakitaan ba ninyo siya? May sunod man to ninyo sa kakahuyan. Gigukod siya ni Lola Carmela. Ug wa may bawo kung hain siya paingon. Unsa? Alam no, unya inyo lang siyang gipasagdan nga gukdon sa tiguang dautan? Lain-lain mi ugdan nga gisubay. Og siyang gisundan ni Lola Carmela. Na unsa man in taon mo oy? Inyo lang gipasagdan si Joel nga gukdon sa nabuang ng tiguang? Kinsay gigukod? Madam, si Joel, gigukod na sa pagsundan ni Lola Carmela. Nga ano naman sa? Unsa naman sa inyo gibuhat? Gusto ko mailhan kung kinsa ginas Lola Carmela, madam. O kung dili ka gusto nga magbalik-balik mi dito niya, mas maayo pag musulti ka na lang kung unsa gid ang saa ni amahan ni anang Lola Carmela. Wa ko'y katungod nga muukay sa kagahapon, Ella. Kung mao na, madam. Doon na kagyo nahibawaan sa mga panghitabo sa unang mga nagpuyo ni Ning Mansyon. Kalimti ninyo ang kagahapon aron dili mo masakitan. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!